atong tumanon. Kay kung di tuman igsuon, sama ra ka sa tao nagsudong sa iyahang diha sad sa amin. Nga makita mong dagwa din pagtalikod mo sa amin, malimot dayon ka. Buot ipasabot kinang ison kung ipatuman. Yung dagwa igsuon sa Mateo City, nga magtutuman sa pulong, sama sa usap katao igsuon atong atuan ang Mateo City. Hallelujah. Mateo City, versikulo 14. Ngayon diri. Siya sa Galilea. Sanang lakaw na ang iyang mga igsuon ngadto Mandiri. sa ulugan. Sa Mateo City, versikulo 24, busa bisan kinsa nga magapatinog niya akong pulong o magatuman ini. May sama siya sa usa ka taong butan nga nagtukod siyang balay ibabaw sa bato. O unya mibundak ang ulan o mibulog ang baha o mihuros ang manghangin o miyapak niyatong balaya. Apan kato wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Apan bisan kinsa magapatelingog nining akong pulong og dili magatuman niini, may sama siya sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod siyang balay ibabaw sa balas. Og unya mibundak ang ulan, unya mibulog ang baha og mihuros ang hangin og miyapak niyatong balaya og dako gayod og kadto napukan og dako gayod ang iyang pagkapukan. So yan. Muni igsuon ang sistema sa nakabati sa pulong unya dili mo tuman, no? Sama sa sakataw nagtukod siyang balay sa balas. Pag-abot sa hangin, pag-abot sa baha, bali siya naguba. Tungod kay walay igo nga foundation. Apag kato nakabati sa pulong sa Ginoo niya mutuman ini, may sama sa taong buutan, nagtubo siyang balay, nagulay kaalam kay balo, diha sa bato. O di ko ni siyang patapuranan, o niya mibundag ang ulan, o niya mibulog ang baha, o nihuros ang hangin, o niya pagyatong balaya. Kapag kato'y so wala gayod, mapukan. Hallelujah. Praise God. So, tungod kay likod siya o foundation mga kaigsunan, ang pulong sa Dios nga naa sa iyahang kasing-kasing. Nagasimbolo kini nga kung maabot man igso ng mga trial, maabot man ang mga unos sa imong kinabuhi mga kaigsuonan, dili ka matandog, dili ka mapukan tungod kay imong foundation, magayod ang pulong sa Ginoo nga naa karon sa imong kasing-kasing mga kaigsuonan mo. Nang importante kayo ni, no? So yeah. Jesus, Pahimutang masangkapan, matutpa ang kaduhang Timoteo, ato nang gibalik sa din niya, ato lang balik i-reverse pagbalik alpod nga mahimong material sa ipamati karon. Dinig so sa unang ikaduhang Timoteo 3, kapitol 3, no? Versikulo 16, imong diri. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3, versikulo 16. Ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios og may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa paghumadlo, alang sa pagpanulid ug alang sa pumatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit og masinangkapan alang sa atanang maayong buluhaton. Direksyon at ingon ang tinuod ang tibuok kasulatan, no? Gituga, gibugna sa lain version, gibugna og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpumadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ang punto sa dili nga pagmatuto sa pagkamatarong, ang katuyoan sa pulong sa pinagsong turuan sa Diyos sa matag usa ka bata ituon nga bata o mudako siya nga dulot pulong sa pinagsong laman sa iyang kabingkasan ng una, mahimo daw siyang matuto. So, kanang pulong matuto, mahimo siyang mabansay sa pagkamatarong. Tungod kay may word sa Ginoo, wala mo. Dito sa buwan sa kapitulo 1, hallelujah. Buwan kapitulo 1, at ito ang libro ni Juan. Yung sa sinugdan, ang pulong uban sa Diyos, ug ang Diyos ang pulong. So, si kini sa sinugdan, uban sa Diyos. Ang pulong mga kigsuran, ng uban sa Diyos, ug Diyos ang pulong. Mula nga, kung mga gayod na mula kay pulong sa Diyos, mahimong masigisa sa imong
kasing-kasing, no? O kini nga punto mahimo kang masangkapan o mabalaan. Ingon ang Juan 17:17. Juan 17:17. Kapitulo 17, versikulo 17. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Di asa mabalaan ang tao o ang Kristohanon o ang magtotoo diha lang igsuon sa pulong sa Ginoo. Matupa balaan na sila sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Muna nga magbaton ka igsuon o pulong sa Dios, mahimo ka masangkapan o mabalaan pinaagi sa atong mas pagkamasinugtanon sa kamatuoran. Muna nga niingon ang iyang pulong sa Santiago 1:20. Siyang kasing-kasing, Santiago 1:20. tubig na naghatag. 21, sorry. Santiago kapitulo 1 o versikulo 21 at tungod igsuon. Mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa nakapin nga pagkadautan. Og dawatan ninyo ang kaagop ang tinong nga pulong nga arang makaluwas sa inyong kalag. Ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og nakapin nga pagkadautan. Og dawatan ninyo dinig sa nga punto dawata ipadawat ang pulong sa Dios, no? Ang kaagop ang tinong nga pulong arang makaluwas sa inyong kalag muna igsuon. Hallelujah. Nga sa imo karong pamilya sa imong panimalay kung nakay-ipim paningkamot mga igsuon nga maka-tune-in ka sa imong ipim radio. Nga maglanog-lanog ang pulong sa Ginoo diha sa imong kaugalingon sa imong panimalay sa imong sa abot na to sa imong silingan. Kaya matupad din igsuon, tinanong nga pulong nga arang makaluwas sa imong kalag, no? At kung naway pulong sa Ginoo igsuon mo na ang may tabo, ang dili pagkamatarong. Kaya mo na nga ang paagi na may langsar ang pagkamatarong mga kaigsuonan, ang batong gawin pulong sa Ginoo. Diha sa imong Timoteo. So sa importante kini alang kanato mga kaigsuonan aron mahimong mabansay ang atong mga anak nato sa pagkamatarong. Ini nga punto makita igsuon ang righteousness. Kung dunay word sa Dios kanunay diha sa imong kasing-kayo. Salamat igsuon. Ini nga maong studio, ini radyo nga Dios na grabe ang pagbalik puno sa Ginoo. Sa tanang adlaw dunay mga pagwali. Muna akong gidadasig suon nga ang way ipim mamalit ang ipim. Aron nga mahimutang masangkapan tungod kay mo ni ang katuyuan sa Ginoo sa iyang katapusang mga adlaw ining naatay sa last time nga pagpangandam sa in time igsuon sa pagbalik sa Ginoo nga mahimutang andam gayud nga dili ta igsuon masaway matupad diha sa Efeso 5 may katanyag ang iglesia sa simbahan na walay buling kunot ug mansa. Unya igsuon ang unang Tesalonika 5:23 mabalaan kini tulo
lawas kalag espiritu nga maandam sa pagbalik sa Dios. Ini nga punto nga mahimo kang mabalaan na kung pulong sa Ginoo nga kanunay naase mo kasing-kasing mabag-o ka. Ngunit gingon igsuon dinhi sa unang Pedro 1:23. Unang Pedro 1:23. Ingon diri. Unang Pedro 1:23. Kamu di ika na pag-usab dili sa bini nga madunot ra kun dili sa bini nga walay pakadunot nga pinaagi sa buhi og madagayaong pulong sa Dios. Di anak kana iso magbag-o mataw ka pag-usab mabag-o ka pinasika sa pulong sa Ginoo. Ang pulong iso nga kamo iga anak mao ni ang pagka-bag-o sa imo kinabuhi. Binhi nga dili madunot kun mao ang pulong sa Ginoo, no? Madagayaong pulong sa Dios, no? Ang punto igsoon dinhi nga madagayaong pulong sa Dios ang daghan kadagaya, no? Na kumahimo mamemorya ni sa Bible, mamemorya ni ang balaan kasulatan, no? O dili may sa mamemorya sa kay daghan ka nakatunan sa pulong sa Ginoo. Muni ang kahibalo nga mapadayonon nga pulong sa Dios, no? So ayaw gay pag-undang sa patuki pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay dinhi nga punto mga kaigsuonan mahimutang masangkapan. Ini sa ikadawang Pedro 3:16. Kamu apan kinahanglan magtubo hinuon kamo sa grasya o kahibalo sa atong Ginoong Kristo nga atong manuluwas nga si Kristo. So kinahanglan nagtubo hinuon kamo sa grasya o kahibalo kining puro kahibalo igsuon na ani makuha mo sa pagtuon sa imong pulong. Kung magtuon ka mahibalo ka, kung di ka magtuon di mo ka mahibalo. Muna nga kinahanglan isa magtuon ta sa pulong sa Dios o mahibalo ka sa iyang pulong tungod kay ang kahibalo maoy paagi nga malikayan nimo ang pagbasol kung ang mga adlaw kay mahibalo man ka kay kung wa kay sa mahibalo unya kining mo mudangat nimo nga kasakitan tungod kay gisawayon ka sa Dios o gibadlong ka sa Dios igsuon makaingon na ka nga kanang bugat na kayo alang nimo tungod kay wa ka may kahibalo. So importante ang kahibalo sa pulong sa Dios mga kaigsuonan nga ato giyong isilsil ang pulong sa Dios diha sa kasing-kasing mo oy pri-anan ini kun nahimo memory, no? Muna gingon pa sa Joshua tungod sa libro ni Joshua chapter 1 verse 7 ngadto sa 9 at tuwa sa ang libro ni Josue gingon diri verse 7 verse 9 verse 8 ayaw ibulag kining basahon sa kasubuan sa imong baba hinunua magapamalandong ka ni ana sa adlaw sa gabi aron may matngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan gisugo diha kaysa ingon ni ana ikaw magbasuwagon sa imong panog unya makabot mo ang kasuwagan wala ko ikaw sugoa magmatusganon ka o magmaisugon ayaw kadlok o dili ka magkaluya kay ang Dios nga imong Ginoo mag-uban ka nimo bisan asa ka paingon. Busa igsuon dinhi nga punto nga dili bulag ang pulong sa Dios diha sa atong baba. Busa importante mga kisuran tipigi kini diha sa imo kasing-kasing. Ang libro igsuon sa Bukid Jeremia chapter 30 nag-ingon ang Dios nga kining suguan wala sa langit nga makaingon ta nga kinsa ang modala nga ri kanamo og mingon ang Dios wala kini sa tabok sa dagat nga makaingon kita kinsa ang modala nga ri kanato ang pulong anaa sa imong baba
Hallelujah. Buti pa sa buti isulti ni